Hey! Salamat kaayo sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, guys. Karon kay gusto ko motudlo sa katong mga tao ba nga gusto mo kabalog unsaon gani pagrosaryo sa Divine Mercy nga kuan nga chaplet. How to pray the Divine Mercy chaplet. Anyway, magbutang man ko diha og mga information step by step. Ari na ko ibutang sa description below sa ani nga video. Please lang kog click ana ha para sa detalye. Anyway, ang una na nga buhaton karon is kini siya magamit man ta og rosaryuan. Kinahanglan ta og mogamit jud kay para dili ta maglibog. Ari ka magsugod diri sa tunga kini nga kuan, kini nga dinhi nga portion. And then ang una nimong buhaton ini is step 1. Amahan namo or our Father. Number 2, maghimaya ka Maria or Hail Mary. 3, mituo ako or I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. Katuba siya. Di pagkahuman, magsugod na ta atong chaplet sa Divine Mercy nga tunhay nga amahan nagahalad kami kanimo sa lawas ug dugo kalag ug pagka-Diyos sa imong pinalanggang anak among Ginoong Hesukristo. Din tubag dayon aron sa pagbayad. Ari diri magkuan. Tan-awa lang ninyo ang pinakadetalye na adya sa ilalom sa description ani nga video. Sunod ari ta sa pulo ka kuan, ka beads. Tungod sa iyahang masulubong pagpasakit kaluy kami og ang tibuok kalibutan. Balik-balikon ra na siya nimo, balik-balikon hangtod nga maabot ka dire. Kiri na pud ka nga dako nga beads, maingon na pud ka nga tunhay nga amahan. Tapos balik na pud ka ani. Tapos tunhay nga amahan, tapos balik. Repeat ra gina siya guys, hangtod nga maabot ka diri sa katapusan. Ig maabot na gani ka, humana na gani ka. Maingon na ka nga balaan nga Diyos, balaan nga makagagahom, balaan nga walay kamatayon, kaluy kami og ang tibuok kalibutan. 3 times na nimo balik-balikon ding katapusan kay Jesus hari sa kaluoy nagasalib kami kanimo. Mao ni siya, pwede na mo mo kuan balik-balikon o pwede na mo magrosaryo sa Divine Mercy Chaplet anytime of the day or every night or bisan asa mo nga namo sa inyong balay, sa inyong opisina, kung naamoy kuan, very powerful kayo ni siya guys. Kay ang Ginoo baya gyud mutabang gyud kanato. Pinangga kay ta sa atong Ginoo gyud. Mao na nga kung naamoy pangutana, i-message lang ko ninyo or pag-comment lang mo dito sa video, okay? Salamat.